K-Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Maging sa kababay nga taga San Carlos, Negros Occidental. Nga tumatatampang nagdasingan nga Olive. Nak, na ako'y good news nimo. O, sa man, ma? Na-promote si Papa nimo. Kapitan na siya sa barko, nak. Mao ba, ma? Maayoy noon. Og naapagi usa ka good news. Adto sa tamamuyo sa Cebu. Adto na ka mag-college. Di ba maumani mong gusto? Yay! Salamat ninyo, ma! Salamat kayo, Aneta. Gihasol-hasol yun ka na magpapangita og bay. Usaon nga ikaw raman namong kaila din his Cebu, good. Ay, sus, uy, mura baya kag dili best friend. Happy sad ko nga naan na mo din his Cebu kay duol na kaayo ta. Maog yun. Dili na LDR ang atong friendship. Marigid mo mga batanuin, ma, tita. Oy, by the way, birthday sa imong kinugos inig Sabado. Adto mo sa bay, ha? Sige ba? Nak, tanawan ak. Gwapo ang singer, oh. Nindot pa gid og tingog. Dili na makalabaw ni Papa, ma, uy. Ha? Dili para ako, nak, uy. Para imo ba? Aw, apin akong pulihan na ni mo sa Papa batanuin. Dili gid na ay noon mahitabo, nak. Love kay nako is papa nimo. Olive, ila-ila mo, si Teo. Suki na mo na banda. Teo, si Olive, anak sa akong best friend. Ako sa daing best friend, si Mary. Gwapo kita siya tinuod. Samot na nga, naasya sa doon. Nice to meet you, dong. Nice to meet you po, ma'am. Hi, Olive. Hi. Anik, magkuha ta og dessert na. Sige, kuya, ganti ka. Excuse una ninyo, ha? Oh, namiya mo nagkalit ang duha. Murag ituyo, no? Pwede ko matapad? Sure. Sakita sa kong babasing katawa ni mo, eh. Ubo sa kay kagalipay, God. Gikamay na ko sa kong kauban. Mamaulit na mi. Pwede ko mga mo number? Ha? Ganahan kong makailapan mo. Nindot kay kastorya, God. Sige. Total, ganahan man sad ko makitabi ni mo. So, war problema? Congrats, Olive. Gift na ko ni mo. Hala, okay ramang good og may gift good. Dili. Graduation good mo ron. O birthday pa good mo. Salamat, ha. Happy tayo ko. Si Papa na lang ang kuwang. Happy birthday, Olive! Papa? Abi na kong dili na ka mo uli. Bahay mo bago na. Double celebration ni unya wa ako. I love you, Papa. I love you Thank too, anak. I love you. Nausa ko itipan doon sa bahay, nak, ha? Sige, pa. Olive, pila na ko kabuhan nga nanguyat mo. Pwede na ko ni musugton. Yes, Teo. Ha? Sure ka? Gisugot na ko nimo. Lucky. Yes! Ha? Magpakasal na mo? Opa. Nak, dili pa man mo dugay nga nagkaila ni Teo, dili ba? Ayaw lang mo pagdali. Usa ba yung trabaho ni Tio, nak? Enough na ka na iyang kita? Simple naman sad nagkasala nga mong gusto, ma. Pa. Sige. Pero gusto na ko nga
paeskwelahon og marine engineering si Tio. Aron ako si pasulod trabaho sa barko. Samtang may koneksyon pa ko. Salamat, ma. Congrats, babe. Salamat, babe. Salamat sa kayo ninyo, ma, pa. Pwede na kang musog og trabaho sa barko, Tio. Yes, salamat pa. Kumusta ka na, babe? Pila ka buwan man di kang wa makontak. Lisod kayo ang signal, babe. Ingon si papa ni mama na nidunggo mo pag niya ang ibuwan. Wala ka mo uli. Aha. Kuhan, kadiyot ramang good ni babe. Nilarga na sa dayon. Gimingaw na ba yung ni baby ni mo? Sige lang, babe. Para ramsanin sa tong pamilya akong gibuhat ba? Sige na, babe, ha? Matuog na ko. Duka na kay ko. Kapoy kay akong lawas din eh. Okay, babe. Bye. Kadiyot na lang kayo may maka-istorya. Kapoy gud siguro kayo yung trabaho dito. Kaluoy sa akong banan. Hilom na, nak. Ay, sige, gilag. Uy, sa maning akong apo. Nak, naay nangita nimo. Ha? Kinsa man, ma? Ulit. Pa! Nauli lagi kagalit. May problema pa? Pag-istorya usa mo. Mag-andam ko og snacks nimo pa. Pa? Nganong imo kong gitutukan og ingon ana? Anak, wag yun ka mahibaw. Sa unsa pa? Nailay babae mo ba na? Unsa? Isigyan ko siya badlong pero dili siya mapatuo. Nagkagubot pi sa barko. Gituyo gid ako nga sa personal kasultihan. Kanos amo mularga ang barko pa? Sa sunod adlaw nak. Hi. Igsuon ko ni Theo Kapikas. Asa ang iyang cabin? Straight lang, ma'am. Nasta mo Salamat. Kalait sa akong gidati. Grabe nga akong kulpa. Sayop lang unta si Papa. Nanak ko sa atubangan sa pulta ni Teo. Yes? Ay, sorry, miss. Nasayop ko ang kwarto. Insara? Teo, Olive, Kinsa ni siya, babe? wow. Babe, ha? babe, Ayaw ko gunit eh. Isa na, babe? Ako? O siya? Salpahis ka? Huwag kay kabaos. Pagkakagnaong. Ganong giingon mamini mo ini. O sa may sana mo ni mo. Kung naibaw pa mi ngayon, di ay ka ng klasiya sa tao, may pagwa na lang katabangin ni Papa. Ato na lang kayo po sa imong babae. Ayaw nang pakita na mo sa imong anak. Kung ang na ni mong butang dito sa bayong layas! Human sa nahitabo, niuli ni sa Negros. Ug wa nagibalita si Theo bahin namo. Kay wa mo siya makatultol sa among bahay. Duha na katuig ang nilabay. Pero mahal gihapon ako si Theo. Sobra ko nga nasikitan sa iyang kibuhat. Dinhin na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagat nining akong nasukilan. More power, RMN. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ining naila na kayong tulumanon sa radyo. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga GR. 42 anyos. Taguan lang sab ang akong kumpletong address diri sa Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga napalit sa akong apuhan niadto pang 1980. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Ma, may nangita ba yung palito ng yuta gaganina din sa ato? Mao ba? Uy, dili man ni para baligya ning ato. Kay pinalit baya taon ni sa imong apuhan ni ato pang 1980. Mao gyud ni kabili ni papa namong iyang mga anak. Ug napaylo na gud taon ng upat ka man nagsuon din he. Wa mi manaop sa laing yuta, hangtod na nga nangaminyo naming tanan. Ug ni amin nagtapok og bayad din he. Ako bitang giingnan, ma. Naggamay ra ni atong luna. Igura na to, katukuran og bay. Kaya nangutan naman siya nako kung may ibaligya ba kuno tang yuta. Nga bisan kuno og igor lang kabayan. Unya? Matong akong giprangkahan. Nga watay baligyang yuta. Pero may nakaingon kuno niya, ma. Nga murag ibaligya ning atong luna. Uy, kinsa gud tay nag-ingon niya nga ibaligya ning atong yuta. Ambot lang sab kaha. Nasayop lang tingali siya og ani sa atong luna, uy. Kay wa man namo nagsuon ang nagplano nga mo baligya aning yuta, ah. Ako bitang siyang giingnan, ma. Pero kini man kuno luna ang gitudlo nga igbabaligya. Unsa? Ay, nakabalita ko, anak Junior. Unsa tiyo? Kinsa may mabaligya? Ang unang tag-iyan ni Yuta. Kinsa man tiyo? Ay, kanagong konsehal sa barangay nga atong silingan. Ha? Ila ning Yuta sa una, yuta sila mga ginikanan. O nabaligyan ni Papa kining bahin nga among gitarukan sa pae. Pero, wa pa kining mabuak yuta. Sila pa gani ang nagbayad anis buhes. Unsa? Unya kay napalit man kaning lolo tiyo. Ay, kanalaging palit nga way klaro ba? Kay, wa pa man mabuak yuta. Wa pa tayo titulo nga gikuptan nga ato gyud ni. Uy, kadugay na itong 1980 tiyo. Wa pa gini yung mapahimo ag title? Ay, tungod anang usa ka anak sa tag-iya ini, nga mo'y diskumpyado kayo sa pagkapalit ni Papa ining yuta. Gipalit man tiyo. Wala kasulatan nga napalitan ng lulong yuta. Wa ba kay titulo? Ana, may kasulatan. Si mama ni mo ang nagkupot ini ay. Unsa? Napagutan na ganis mama ni mo. Siya ang nagkupot sa kasulatan sa pagpalit ni Papa ining yuta. May kasulatan, uy. Ano gungwa? Ay, kini, ha? Kini. Ay, nabato, ay, nabato. O, kini. Nila, kini. Kanang papila, ma? Oh, mani. Tara, basaha. Naadya na sulat ang bahin sa pagkapalit ni Papa ni Yuta ni atong 1980. Nga no kung diskumpiyado ng kusihala. Nga niyaman tayo kamatauran, no? Oh? Pero, ma, kanang grade 1 nga papilang giswatan sa kasulatan sa pagpalit ni lolo inyong yuta, Oh, nga naman di ay. Kasulatan man gihapon eh. Ma. Nakapalit og yuta ang akong apuhan ni adtong 1980. Unya paghuman og palit, amo kining gibayan. Upat gimi kabubong o bay dinhi. Apan wa pa gini mabuak yuta. Usa pa, ang pangan ini sangan sa unang tag-iya ining yuta. O gani ang nagbayad sa buhis ini, ang una pang tag-iya sa yuta. Kay usa palagi og titulo. Apan, may kasulatan mi nga gikuptan sa pagpalit sa akong apuhan ining yuta. Pero mao lagi, gisuwat ra sa usa ka grade 1 nga papel. Ug amo nahibaw-an nga may usa ay kaanak ang wa makapirma sa pagkabaligya ining yuta. Ug unya, Oh. Ako ang anak sa tag-ian ng yuta nga inyong giangkon nga inyong napalit nga wa makapirma. Nganong diskumpiyado man ka konsehal. Nga niya man may kasulatan nga nagpamatuod nga napalit na namo ninyo ta. Kasuwatan? Hay man. Kanang gisuwat lang grade 1 nga papel? Ha? Binuang naman kasuwatan. Wa ko may bawa na. Tungod kay wa ko makapirma ana. O gusto kong bawion kining yuta. Unsa? Uy, konsehal, ayaw sa tao nagbuhatan ninyo, eh.
Kay niya taon may mamuyo din eh. Asa naman lang niya may mamuyo? Oh, ako din ang problema. Konsihal. Kinala ikasulti ko ninyo. Dili balido ang pagkapalit ninyo aninyo taa. Kay way klaro ng kasuwatan nga inyong gikuptan. Gawas na wa ko kapirma diha, wa pagyud mo kabuhis aninyo taa. Ang sa mo pagbuhis konsihal nga naapaman ninyo ang titulo. Mao gani. Nga wagin mo labot aninyo taa. Kay wa mo magbuhis. Kay wa mo'y klarong gikuptan nga papeles aninyo taa nga inyong giangkong inyo na. Mao pay mangnuan ta mo. Nga pangita na lamang inyong kabalhinan. Unsa? Di naman sa siguro ni minaot kung papawaan mo na mo. Kaya mo man ibaligya. Kaya pila sad ba yung katuig nga napahimos din nga way buhis-buhis. Konsihal. O kung agrabyado man mo no, adto mos barangay maghusay. O kung di yun ta magkahusay, mangayon ako sa barangay o CFA, kung certificate to file action. Unsa? Ginoo ko, JR, Ernesto. Asa naman unya taan ni mamuyo kung papahawaon kita nila din eh. Kalma lang ma. Papagani siguro kung mapapahawa ba kita din kay may kasulatan ba ya? Ay, pero may bisa ka ng gikuptan tang kasulatan nga anaaraman tao na sa grade 1 nga papel gisuwat? Tiyo, Pero nganong karon naman lang na sila mo reklamo. Atos konsihal. 1980 patasukan nga nagpuyo din he. Gani. Sila pa man gani naghimo og paril diha. Agi og utlanan sa ilang yuta og ato. Unya karon pa sila mo reklamo. kay plano na lagi nila ibaligya ning dapit sa ato ma. Dili ta manugot ha. Di gyud ba ya? Atong barugan og labanan ang atong katungod og kahago ni Papa pag-angko na ninyo taa. Ha? Kung ipatawag man gyud ganita nila sa barangay, musokol ta. Unya, may mahimo ka ta, Anak Susana, nga kagawad ba ang atong kontra? Ha? Naluoy ko sa kong inahan nga mo'y nagsilbing nagatiman sa iyang mga igsuon nga niya magpuyo ni ning yutaa. Kay ilo na sila sa mga ginikanan. Na problema gid mi karon kay basig mapildi mi sa husay o papahawaon mi ni ning yutaa. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Napalit sa kong lolo kining yutaa niadto pang 1980. Apan wa gid mi titulo nga gikuptan kay wa pa man gid mabuak kining yutaa hangtod karon. Balido ba ang pag-angko namon ining yutaa? Ikaduhang pangutana. Wa tuod mi gikuptan nga titulo nining yutaa, apan may kasulatan sad mi nga gikuptan. Apan mao lagi, gisuwat lang sa grade 1 nga papel. Ligon ba ni nga ebidensya? Ikatulong pangutana. Wa ra ba mi bayad-bayad ini sa buhis? Ang tag-iyara sa yuta, kay naa pa man nila ang titulo. Makapahuyang ba ni sa among kaso? Kay mo file man kuno sila og kaso kay papahawao nami. Ikaw pa to katapusan. May usa ka anak nga wa makapirma sa maong kasulatan sa pagpalit ining yutaa. Ug mao ni argabyado. Kagawad ra ba? Wa gid kami dag-anan kung kasuhan mi ini. Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran. JR. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban pero wa rin ako karon no ang kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa atong ug inyong mga pangutana ug problema na may punto legal, medical, personal, emotional, no, behavioral, mga problema sa pamilya, problema nato sa mga ginadiling droga ug uban pa. Pwede ninyo ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw din ha?
Gilaay na ba mo sa inyohang kaugalingong balay, no? Laay kay mga sukinting paminaw ning enhanced community quarantine. Pero unsaon taman, kinahanglan mangyud kaayo ni para gyud ato ang malabanan ang kaning ato ang kontra nga COVID-19. Importante kaayo nga magpatuo ta nga naata sa ato ang balay kanunay mga sukintig paminaw di ta mo gawas kung dili gyud kinahanglan, and of course katong mga exempt workers lang ang pwede gyud nato nga mga mugawas. Magpasalamat ta dako sa ato ang mga frontliners nga hangtod karon way kahadlok o bahalag na hadlok manggani gyud, pero naagid gihapon ang sense of duty o pagserbisyo mao nang mo trabaho gihapon didto sa mga ospital. Ang ato ang mga doctors, mga nurses, ato ang mga medical health workers, tanang mga nagtrabaho dinha sa hospital, medical staff, hospital staff, daghan kayong salamat ninyo ug pag-amping in town mong tanan dinha, no? Ug amo aning ipadayon nga mag-ampo gyud ta nga hinaot unta mahuman na ni, no? Hopefully naatay new normal in the coming months kung malifted man gani ning enhanced community quarantine nato, di ba? Punto legal ta karong adlaw atong tawgon sa pangalan ato ang letter sender, tawgon sa pangalan nga si JR, taga Mindanao ni siya, og sigon sa ato ang napaminaw kaganina kani siya kabahin ni sa iyahang problema, kabahin sa iyahang inahan o kabahin po ni Yuta ang iyahang mga pangutana. Una niyang pangutana, mga sukintig paminaw, napalit sa iyahang lolo ang Yuta ngadto pang tuig 1980, pero wa gyud sila'y titulo nga gikuptan kay wa pa man nabahin-bahin or nabuak ang Yuta hangtod karon. Balido ba ang pag-angko namo aning yutaa? Okay. Now, karoon lang gyud nato ha nga sa ato ang drama ato nil nga napalit lagi, no? Pero wa man gud sa iyahang gipadala nga email kung unsa gyud nga dokumento ang ilahang gipirmahan isip pagpamatuod nga nabaligya gyud. Sigun sa balaod mga sukintig paminaw, kung magbaligya ganita og kabutangan na kitay tag-iya, ang dokumento nga kinahanglan pirmahan sa nagbaligya og nagpalit mo nang gitawag nato nga deed of absolute sale. Nga supposed to be irehistro na kay mobayad ta sa buhis ug ibalhin ang titulo ug ang deklarasyon nga pangan ngadto sa tag-iya sa nakapalit. Sa atong drama atong natan-aw nga sila gid pod ang nagbayad sa buhis. So it means to say nga kumingon siya nga wa pa mabuak, meaning dako ni siya nga yuta na ni mother title, dako ni siya unya ang portion ra sa gipanag-iya, no, sa katong nagbaligya mao'y napalit sa iyahang lolo. Pero wa pa takibaw exactly kay wala pa man na partition kung asa gyud dapita ang parte sa iyahang yuta. Kay the only way man gud nga makibaw tag asang dapita ang imuhang yuta ana is kung magpartisyon. Kung wa pa man gud na mabuak, but pasabot ana kung pananglitan ang gibaligya. Ang tibuok yuta is 150 square meters, ni kapalit ka og 50 square meters. But pasabot ra ana, no, ana imong gikuptan nga deed of sale nga sa 150 na kay 50 nga gipanag-iya anang yutaa. Pero as to asa, it is the partition agreement among the co-owners nga mo pamatuod ana. Okay? Ikaduhang pangutana, wala tuod sila gikuptan nga titulo sa yuta. Apan may kasulatan sa palit kaming gikuptan. Apan maulagi, gisuwat lang sa grade 1 nga papel. Lig-on ba ang ebidensya? Okay. Balik ta sa akong gisulti kaganina mga sukintig paminaw nga ang dokumento nga gikinahanglan yun is kanang deed of absolute sale. Wa na nag-ingon nga kinahanglan bond paper or Manila paper o unsa ba nga papel. Bahala grade 1 nga paper na siya, basta deed of absolute sale ang nakabutang dinha og notaryado ng papila, kay it has to be in writing and it has to be in a public instrument, then valid na siya. No, nang hinaot ko, pero og dili gyud siya klaro, then it may not be enforceable. Muna ang langtod pagkasurya nato. No, ikatulong pangutana. Wala ra ba may bayad-bayad sa buhis ang tag-iyara sa yuta kay naapa man ang titulo? Na makapahuyang ba ni sila sa among kaso? Kay mo file mangguguno sila og kaso kay papahawaon mi. Okay. Now, naamang kay gikuptan no nga evidence, although ang kanang the best evidence sa
sa pagpanag-iya sa yuta mga sukinting paminaw is kanagid untang titulo or transfer certificate of title nga gi-issue sa Register of Deeds. That is the best evidence of title mo na ilang giingon. Kaso lang, dili man gud tanang yuta diri sa Pilipinas, unfortunately titulado. Daghan pag yun kaayo nga naka-tax declaration pa. Ang tax declaration lang tud pagkasturya mga sukinting paminaw, that is actually a title nga that is not a title, di na siya titulo. Pagpamatuod ra na siya nga ning bayad kag buhis. Nga nabuhisan ning yuta ngadto sa munisipyo or city hall kung asa situated no ang maong yuta. Kaso lang ningon pud ang Supreme Court nga although di na siya evidence of title, wa gyud puy siguro no tag-iya tao nga mubayad og yuta o bayad og buhis sa yuta kung dili siya tag-iya or wa man siya gani gatuo nga siya may tag-iya, pero di gyud na siya conclusive. But kumingon kag makapahuyang bagi na siya, mingon ko yes and no. Yes in a sense nga sigun sa akong giingon nimo, mas dako unta og chance no, mas dako unta og influence pa, mas maka-influence pag yun unta ta nga kita that could have been an additional evidence ana na lang tod pagkastorya kung pananglitan nagbayad ta sa buhis anang maong yuta. Kaso lang kung dili pod di man sa gid siya conclusive pod nga evidence. Kaso mo magkinahanglan lang kita og lain pa nga ebidensya para pagpamatuod nga napalit na natong yuta years ago in 1980. Okay? Katapusan niyang pangutana, may usa ka anak nga wala nakapirma sa maong kasulatan sa pagpalit sa yuta. Ug maoy argabyado, kagawad ra ba, wala gyud kaha may dag-anan kung kasuho ni unsa may among buhaton. Okay, di ko mag-ingon nga wa may dag-anan, especially nga kamo nagyud pod ang naaanang maong yuta since 1980 or even before. Unya, pwede manggod na, lain-lain mo gunag modes of acquisition, na ang mga instances nga tungod sa kagidugayon sa inyuhang pagpuyo o pag-istar din ha, nga wa mo question na. Posible, no, 1980, posible nga lapas nag 30 ka tuig, no, karon pa mo gi-question o gipangutana, dili pod sila kaingon nga, mas naa sila'y better right ninyo kay ang inyuhang pagpuyo din ha, nga 30 years na kapin, ug ang ilahang wa pag-question sa inyuhang pagpuyo din ha, sa sulod pud sa 30 ka tuig, pwede pud na nato ma-interpret nga natugpod sila sa ilahang katungod, and ikaw, naka-acquire na pud ka og title, og better right, ana, especially nga naaman pud kay gikuptan to some extent kanang imuhang kasulatan sa maong pagpaligya. So muna ba ni acquisition na siya by prescription, meaning ni prescribe na ang panahon para mo question sila sa inyuhang pag-angkon, pagpuyo o pagpanag-iya anang maong yutaa. So, mumuta na kanako, is it still worth fighting for? Yes, it is still worth fighting for ang kanang maong inyuhang yuta, labi na nga kibaw ka kung sa ang tinuod, kibaw mo nga kamo gyud ni kapalit anang maong yutaa, then my advice is that magkinahanglan yuta og serbisyo og tabang sa abogado in the event nga basin magkinihaay mo, kinahanglan gid ka og abogado para ma-protected pod ang imuhang katungod. Ipakita lang na imong mga papeles ninha ha sa imong abogado. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan ting salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.